Maghiusa kita. Pagsimba. Pagday nining Santos na Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's og GMA Regional TV. Mayong buntag og mayong piyesta mga igsoon. Ato karong gisaulog sa simbahan ang dakong pangilin sa Domingo sa Pentecostes. Ang kasumaran sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa unang Kristohanong katilingban. Busa malipayang Domingo sa Pentecostes og happy birthday kanatong tanan. Kay lagi ang pagkunsad sa Espiritu Santo mao ang timaan sa adlong natawhan sa simbahang Katoliko. Diin ang mga apostoles gitugahan og gahom aron sa pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoong Heso Kristo ngadto sa tibuok kalibutan. Tungod niini, ang matag usa ka nato na himong kabahin sa maong tahas sa pagpakaylap sa maayong balita. Sulod nining Santos nga Eucharistia, magduyog kita sa pag-ampo alang sa mga tinguha sa matag usa ka nato nga nagasunod nining balaan nga kasaulugan sa television man o sa mga gadgets. Ingon man, ato usab i-appeal sa ato mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong TV mass sponsors, benefactors, GCAS and online donors o usab ang intensyon sa atong production staff and crew. Nagkatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Heso Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, 50 kaadlaw humanatog isaulog ang Easter Sunday o Domingo sa Pagkabanhaw. Karon nagisaulog sa simbahan ang adlaw sa Pentecostes o ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Kitang tanan, ikunsaron usab sa Espiritu Santo
nga mo'y saad yun sa atong Ginoo. Busa ng santos nga misa, uban sa atong katuyuan, atong paningkamutan, ipanghinaot, nga atong maila sa kanunay, ang Espiritu Santo, nga mo'y grasya sa Ginoo nato. Sabi na gayon, kamo mga masakiton, nga unta, ang Espiritu Santo mo'y maghupay kaninyo sa inyong mga gisakit, iantos karon. O karon atong hinulsulan ang atong mga sala, aron kita may himong andam ug angayan sa pagsaulog ug paghalad ng santos nga misa. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong daghang mga sala, dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa kanita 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 sa
sampu kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang magagasa sa Espiritu Santo. Padayo na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo. Kagtong mga gasa ng imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sakalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga hurus sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita silag daw mga dila nga kalayo nga nadugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila sa labihan nilang katingala, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga-Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug mga dapit sa Libya, duol sa Sirene, ang uban kanato taga-Roma, nga mga Hudiyo o mga dili-Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila ka nato nga taga-Kreta o Arabia, apan bisan pa niini, kitang tanan, nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang, nga gibuhat sa Dios. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadalangin mo ang Espiritu, ug bag-uha ang nawong sa yuta. Ang Ginoo kalako, o Ginoo akong Dios, dako gayod ikaw, pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, padalangin mong Espiritu, upakuha ang naong sa yuta. Kung imang kuhaon ang ilang ginhala, mga matay sila umubalik ngadto sa abog, sa imang pagpadala sa imong Espiritu.
magama sila. Unang bag-uni mo ang nawong sa yuta. Sige hapon ang himaya sa Ginoo, umalipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot untak kaniya ang akong isukilun, maglipay ako diha sa Ginoo. Kinutlo gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang taong gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus o walay makasugid nga sa Hesus mao ang Ginoo. Gawas kumanduan siya sa Espiritu Santo. May nakanilaing mga hiyas nga espirituhanon. Apan, maurang espirituha ang naghatag ni ini. May nakanilaing paagi sa pag-alagad. Apan, maurang Ginoo ang gialagaran. May nakanilaing katakos sa pag-alagad. Apan, usara ka Diyos ang naghatag ug katakos sa tatatagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag-usa, gihatagan o pipila kailhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo, sama sa usa kalawas nga may daghang bahin, apan usa ra kalawas bisan kung nakaninlain ang mabahin ni ini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudeyo o dili mga Hudeyo, mga ulipon o mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa kalawas, pinaagi sa maong gihapong Espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Umarika, Espiritu Santo, o ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masigang nga kahayag, ikaw mao ang maglilipang labing hingpit, sa kalag kalanong matamis, binating dinapit, pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit, tigbugnaw, sa kagulanan, tiglipay, ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan, nga kanimo nagatuo, kun ang tao wala sa imong grasya, kawad ang siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali, ang ihat-ihatag tultuli, ang matig-a humuka, ug ang mabugnaw nga kalag imita, ihatag sa nagatuo kanimo, ang imong pito kagasa nga sagrado, gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Ihatag atagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit ng kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Anasa kaninyo. Tingulukan si Ebanghelyo sumala ni San Juan. Inayaman ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na niyadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak, ug itrangkahan nila ang kultahan kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Uman siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an silang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usap, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipadala ko sa Amahan, "Ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini, ug niya gihuypan niya sila o giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaayo ikaw, O Kristo. Mayong adlaw natong tanan. Sa ako pang ingon ganiha, karong Domingo ha, mawang piyesta, solemnidad sa Pentecostes. Unsa may itong pagsabot nining Pentecostes? Sa karaang mga tao, labi na sa panahon ni Jesus, labi na sa mga Hudiyo, adlaw kini sa ilahang pagpasalamat, labi na sa mga sa Ginoo nga ilang giyukbuan, giampuan. That's why they offer their crops ug abot sa ilang yuta. Sa ato karon, 50 kaadlaw kini human sa Domingo sa pagkabanhaw. That's why pentagon 50 o 5. Matod pasab sa uban, kining Pentecostes birthday kuno sa simbahan. Mao sigurong among sulubon, puwa kay birthday. Apan ang puwa nangahulugan ginisiyag Espiritu Santo. Kalayo nga mikanaog daw dila sa kalayo nga mikanaog ngadto sa mga apostoles. That's why puwa. Apan mga igsuon sa kadaghang pagsabot nato nining Pentecostes, I think sa ako lang pagpamalandong, usag yun nga di igdato kalimtan every time we celebrate the Pentecost Sunday is that Pentecost or what happened during the Pentecost is simply that the Lord fulfills His promise. Ang Diyos nagtuman sa iyang saan. Nga naman, sa wa pa, mahitabo kining itabua. Diba? Niya itong milabayang Domingo, isaulog na ito ang pagsaka sa langit sa itong Ginoo. Unya o siyang gibuhat, o siyang gisulti sa mga tinunan, isang yaw ninyo. Niya ay magkabalaka kung unsaon mo, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. Ug tuod man, human niya itong pagsaka niya sa langit, pipila ka adlaw, sa diha mga tinunan nagtapok, there was a fulfillment of that promise. Ang Diyos nagtuman sa iyang saan. Ug mao ni nud kaayong dawaton og pamalandungan nato mga igsuon. Sa iyang saad nato, whether we like it or not, whether we experience it or not, He has been fulfilling His promise to all of us. Ikaw nga masakiton, pasalig sa Dios, maayo ka. Ang kuna na, make that as your strength sa imong pagpadayon nga maayo ka. Ayog ina nga, wa nagi ko, murag nakalimtan ako sa Ginoo, kano sa pamukupat yun. Otherwise, wa ka mo salig sa iyang saad. Kita mo nga na naning kamot na maayo atong relasyon sa usag-usa, ang tungkaro murag gusbat pagkaayo.
ayaw kabalaka. Pagbuot sa Dios, mahilot ra ang inyong maayong kabubuton. Time and again, one important consideration of this celebration is that our God fulfills His promise. Ug mao na yung mga nahitabo sa mga nang labay, di ba? Kasaysayan sa atong kaluwasan, nga ang Dios, gikan sa mga apostoles, gikan sa mga propeta, hangtod siya mismo mikanaog, ang Dios nagtuman sa iyang panaan. Which is again, an inspiration natong tanan. Apan, daghan siguro nato makaingon nga, sa unsa mang paagi, Padre, nga nagtuman ang Dios sa iyang saad, nga hangtod karon, grabe man big problema, mura bang gasunod-sunod man. May gani karon ni uwan-uwan na, pero di magyud, murag ang uwan, wa mang kasulbad sa among suliran. Nag-away maghihapon mi. Nagbungol maghihapon mi. Nagsakit maghihapon ko. Matod pa sa akong kaubang pari, doon ako noy matang sa Espiritu Santo. Na ako noy matang sa Espiritu. Espiritu Santo o Espiritu Tonto. Ni ako po ng punan, na po'y Espiritu Divino. Sabot niya lang. Naidaghang mga tao nga hilumon kayo, pero paim na, iahata ng istorya. Diba? Na yung mga tao nga buutan kayo, pero paim na, asa naman siya? Espiritu Santo, Espiritu Tonto, Espiritu Divino. Kung atong tanaw ng katong kahimtang, unsa mang kaha nga matang sa Espiritu ang naghari nato? Ang atong mga pagbasa, nagpahinumdum nato ang bunga, ang atong makabot kung ang Espiritu Santo maghari nato. Unang pagbasa, buhat sa mga apostoles, nagtapok ang mga tinunan. Apan, sa dihang daw mikunsad ang Espiritu Santo, lain-lain sila gigikanan. Na itaga Macedonia, na itaga Asa, and yet, they were able to understand each other. Pasabot niya na, ang Espiritu Santo mo'y naghari kanila. Ang Espiritu Santo mo'y ilang giilah. Kita, dili ba? Parehas tag sinultihan, parehas tag ginikanan, parehas tag dugo. And yet at times, di ta magkasinabot. Mag-away sa yuta as ilok, mag-away sa pipilang kabilin sa ginikanan, nayuban magpinatyanay. Nayuban ah, magbungol ta. O ako'y labot og maunsa ka. Dili ba? Parehas tag sinultihan, parehas tag kaliwat, parehas tag gikanan, apan di ta magkasinabot. Unsa man ka ng Espiritu ha? Espiritu Santo, Espiritu Tonto. Ang atong pagbasa, naghisgot og kalinaw. Apan, kalibutan karon, gubot, pamilya, naiuban, bungkag, mga igsuon against igsuon. Ang uban nagdumot. Matod pa si Ebanghelyo, kung gipasaylo ninyo ang mga sala, gipasaylo usab kini. Usa sa mga timailhan ng Espiritu Santo naghari ka nato, dunay pagpaubos, dunay pagpasaylo. Dagha mga masakiton nga akong mahilugan. Naglisod na. Bisan unsa na lang tubong ipang pasok sa lawas. Daw mo surrender ng doktor. Apan dagha mga higayon nga murag dili tambal ang gikinahanglan. Giyunghungan las igsuon o di ba kinsa to?
ipasaylo na tika. Naiuban na ayo, naiuban ni pahuway na gyud sa dayo. Mga igsuon, Espiritu Santo mo'y saad sa Ginoo. Dili na to masinati ang maong saad kun kita, padayo na tong ilhon ang laing Espiritu nga maghari nato. Espiritu sa kalagot, Espiritu sa kaligot-got, Espiritu sa pagdumot, Espiritu sa way paglaom, Espiritu sa kaway ganas kinabuhi. Way mahimo ang maong saad kung kita mismo dili mo ila sa iyang presensya. Busa, mga igsuon, agig pagtakop ning pamalandong nako, mas maayo siguro nga itong pangayoon ang presensya sa Dios diya sa Espiritu Santo. Ato sigurong pangayoon nga mukanaog ang Espiritu Santo itong kinabuhi. Kamu nga nagtanaw, ubaning Santos nga misa sa inyong tagsa-tagsa ka mga telebisyon, o kamu nga di akaroon physically, ato sigurong ampuon, awiton ang pagtawag sa Espiritu Santo pinagi sa pag-awit, Come Holy Spirit. And of course, sa kasing-kasing unahuna, atong pangayoon sa Dios. Sa mampuong posisyon, lingkod siguro ta, ipiyong nato itong mga mata, santang mangayo kita, nga muilagid kita sa Espiritu Santo nga naan nato. Maglungan kita sa pag-awit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Sama sa Salmo, atong ampos Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug baguha ang naong sayuta. Amen. Manindog ang tanan ug atong baguhon ang atong pagtuo sa Dios. Yas pag-ingon. Nagatuwa ko sa Dios makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta ug ang Hesukristo ang anak natong Ginoo. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, mikunsad sa mga minatay, sa katulo kadlaw na banhaw, misaka sa langit, galingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mo balik siya, aron pagukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Dili kita mahibalo kung unsay angay natong iampo. Ang Espiritu Santo, nagahangyo sa Dios alang kanato, uban sa pag-agulo, nga dili malitok sa matag pangabuyo. Busa kita mo ingon, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa tibuok simbahan o sa mga pangulo ni ini, nga mapuno unta sila sa mga gasa sa Espiritu Santo, alang sa paglambo sa lawas mistiko ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga nangatungdanan sa gobyerno, ng ilang kasing-kasing, abli unta sa gahom sa Espiritu Santo, aron makasubay sila sa balaod sa gugma, nga gitisok sa kasing-kasing sa tao, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga tao nga anaa sa kalibog ug kahadlok, nga ang Espiritu Santo maglamdag sa ilang salabutan,
ug maghatag og igong kaligon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Alang sa atong mga igsoon nga naa sa lisod nga kahimtang nga ang Espiritu Santo ang maglilipay, maghupay unta sa tanang mga kasakit ug kagulanan nga ilang nahiaguman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong tsupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Alang sa mga magtutuong nangamatay ng Espiritu Santo nga nibanhaw kang Kristo, maghatag unta kanila sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. O Diyos, ipadala ka namo ang imong balang espiritu ug baguhang dagway sa kalibutan. Labi na gayod, alang sa mga nag-antos, nagsakit karon, lawas ug kalag, ug sa tagsa-tagsa na mong karelasyon, diha sa pamilya ug sa mong katilingban. Amo kining ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kita araw na ngako inyong mga sakripisyo ng atong ipangayo sa Ginoo, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga pangatamot alang sa pagdai pagmaya sa inyong alang alang sa kasulatan sa tibuok ang santos nga sinumbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo ning sakripisyo. Ug magpadayag ka namo sa tanang kamatuuran, iniamong ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Bayong inyong mga kasing-kasing. Amunang igayang ato sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amayong makaroon. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nga magadayag kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mong Espiritu Santo kanila kagipili mo nga imong anak nga sinagop. Pinagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi si mong bugtong anak. Ug sa ingon imong gihigpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, ning adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, ipadayag si mong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usaw matuod nga Dios, ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Busa taliwala ning kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyo kami si mong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Mm-hmm.
Santos gid ikaw Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, kalawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihap ni mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap. Og mihatag ini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon lalang kaninyo galang sa mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo buhata kini ng paghandom kanako. Iniyang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ing pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Imuha ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpig kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, Jose, ang mga arsobispo, Midifino Gruben, kaabag ang mga bispo, namo mga pari, mga relihiyosong madre, brothers, the consecrated, o kining katawhan nga nagpundo karon ni uban ng santos nga misa. Inoblumiusab ang mga eksun nga nangamatay, labi na sila sakop sa pamilya, mga minahal, kahigala. Sila nga nangamatay, dili andam silang kamatayon. Malaumon nga banhaw sila, huwag ang tanang nangamatay riya si mong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si imong naong. Aluyi kaming tanan. Imuha kami ang ayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Mga apostoles, tanan nga mga santos, ng San Pedro kalungsod. Tanan nga mga santos nga nagatuman si imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang adaygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo ngay mong bugtong anak. Inaagi kaniya o ban kaniya o diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-ampo ngadto sa tanlangitnong amahan. Thank you.
kami kay nimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging unkas mo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw, Ginoo, tanawang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, kahiusa. Ikaw, abuyog hari, hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa sa akin kaninyo. Atong pahariyon, ang espiritu sa panagigsunay, kalinaw. Diha sa pagkabitay sa kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Sigilaw ba na kanyang tanan. Ni si Kristo, siyang kordero sa Dios kinagawantang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang iglapit siyang panihapon. Nawas sa Ginoo Kristo, dumating sa ibang lahi. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanim. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong pagampuon kining pagampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat si mong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakit. Dungga ang among pagampo nga mong ihalad alang kanilang masakiton
labi na silang kauban, kanamo, nining santos na misa, pinagi silang telebisyon. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo na gipili sila aron mahimong santos. Ug ang ilang kasakit, mahiusa sa sakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kinamang ipangayo, pinaagi sa mga ginong Hesukristo, ngayong mga anak, nga buhi gahari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa ngalan o sabsa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Jonathan Rubin, o ingon man sa atong choir, ang Servants of Jesus Choir, o sa atong mga lectors, gikan sa parokya sa Blessed Sacrament, diha sa reclamation area ni ining siyudad. Makadunayon o kinasingkasing pasalamat sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCAS, online, and anonymous donors, sa inyo makanunayon nga tabang aron lang gyud nga mapadayon usab nato kining atong pagpangalagad sa atong mga kaigsuonang mga masakiton, mga binilanggo ug silang tanan nga dili makahimo pag-adto sa simbahan alang sa santos nga misa tungod lagi sa mga kakulian sa panglawas. Ug alang ni atong buot nga motampo sa atong kalihukan, anaa sa inyong mga screen ang atong account name, account number, ingon man usab ang atong GCash number. Daghan kayong salamat sa inyong pakiguban kanamo, pakigduyog din sa atong kalihukan, apostolado, ang paghatod sa santos nga misa sa inyong mga puluyanan o diha ba sa inyong mga hospital bed o sa mga nagbantay usab kaninyo, nagatiman, hinungdan nga dili usab sila makaadto sa simbahan aron sa pagtambong sa santos nga misa. Rest assured of our prayers. Ang Diyos manalangin o magauban kaninyo sa kanunay. Salamat kaninyong tanan, gauban, labi na sa itong mga ministries, choir, lectors, cantor, labi na itong mga madre sa Daughters of St. Paul. Atong yampo ang ilahang ministry nga magmakanunayon, Diyas pagtabang nato usab kanila sa pag-ampo o pag-abag sa unang paagi na tumatabang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Personally, nalipay kay ko nga dahil mga pari nga gigrasyahan nga magpapahawa o mga yawa sama ni Father Darwin Gitgano. Grasya gina alang kaniya. Muna nga bisag asa siya, tapukan yun o mga tao. Apan na itong hinumduman mga igsuon na ang gingong giyawaan dili na mahitabo sa usa ka higayon. It happened in a little by little choices in life. Sa mga higayon nga itong gibaliwala ang Espiritu Santo, laing Espiritu itong gipili, murag itong gilawgan ang laing Espiritu. O na nga napuno na, niligon, amo na nga murag nawa na tas kaugalingon. Agit na ito. Sa di pata mayawaan. Atong ligunon, ilho ng Espiritu Santo. Aron kita mas himong ligon, mas malaumon. Huwag atong masinati ang kalipay, paglaom, o himaya na gisaad sa Dios sa atong kinabuhi. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dalo na ito ang kalinaw, gugma, paglaom ni Kristo. Salamat sa Diyos.